nang hindi pa nakapag-subscribe sa amin, like, comment, and share, and click the red bell button below para kung may bago kami mga videos ay ma-notify kayo. At sa lahat ng nag-subscribe sa amin, thank you so much! Hello guys! Welcome to our Laling TV channel! Ang vlog namo karon ipakita namo ang pinakanindot nga dalan sa Barakatan. Daghan daw kay manuroy diri kay bugnaw kaayo magkapi-kapi, na daw falls. Utom sa mo makita nga mga view nga nindot kay ipakita tanan namo sa inyo ha. Mao ni karon ang sikat karon diri nga bag-o. Okay, come on, let's go. Wow! In the lives of his people. Sa mga kinabuhi siya it is the same Di kagwapo sa kuan guys, so makita na mga panganod, mga bundok, mga kahoy, mga gwapo kaayo. Pakir Victorio. Diri guys, mga kakao, na sila mga kakao, mga saging, na diri. Kuan guys, mga kanog, mga bulak, makita na kaayo. Ay sa Barakatan, Urok Puno. Nindot kaayo sa una kahoy pa ni. Karon simintado na. Amoy nagsapa. Kita mo mga pako. Sa una ko'y mag-aagi. Karon sulod na ang mga sakyanan. Nindot na kayo. Sa una wala basta-basta maka-agi diri kay na lang ang mga sakyanan. Tungod na develop na lugar. Kato daghan kay mga ito karon dito sa laaganan karon diyan sa ibabaw sa Pada sa Purok Puno, Barakat. Hello guys! Karon, data diri-diri nga side ta sa Barakatan nga tulay. Daro kayo. Ako pakita sa inyo ha guys. Ang ilahang view din ni guys. So, wala pa kayo na kalikasan nila. Dito sa ubos na siya mga bulak, na siya antorium. May gani guys nga panahon sa Unya sa iyang panibot, napagod siya mga friend din nindot ko kay siya, nindot ko kiri ilahang kwan, ilahang sapa kay. Unya, picture taking ka, masking sa ilahan lang nga kanang tulay, gwapo pud kay sa mag picture taking kay naay mga clouds. Kanang attract niya ang mga clouds. Pa kayo ang mga Partner, kanang partner oh. Nindot kay siya. wa pa sakyanan kay mga gi. Okay kayo. Bulak na, antorium. Ang mga sayuti. ang mga antorium nila nga bulak ko nara sa Purok Prag panglabay lang. Ang antorium nila diri sagbot lang sa tunga bulak na. Nami sa tunga sa karsada. Wa joy disturbo. No traffic. Sabi ang truck karon diri. Dili wala ni truck lagi. Kahit po siya. Kayo nga dwarf sunflower. Pa, sa ilang Oh, dili sapa sila kay tinano, nagapalaba, nagapalaba po sila din nagaligo. Diri ra sila mo. Ini diri mag-tubing diri. Oh, di tubing na sa una no. Kusog.
Guys, suliton dyan na mo ang pagbaktas na mo karong hinay-hinay guys, no? Suliton dyan na mo ang Mo na ni jud ang kinalasan, ending na ni diri. ending na. Ang end. Tudyo tiya ang kinatumyan. Bokuno kinalasan nga baryo. Sitio sa Barakatan. Kinatumyan. Kanang ma-flash. Na-accomplish na gyud namo amo misyon, abot na gyud namo. Mission nga mong ipakita Ang sa inyo. pinakataas nga bukid. Ganitong dalana, palapos daw ni sunod sa End na gyud siya ipabs guys. Practice. Makaingon jud ko sa ila nga thumbs up kay ko sa government. 4 lanes nata diri sa bukid. 4 lanes hapsay. Og Grabe ka peaceful kaayo diri guys. kabugnaw sa panahon. okay, ana sa ang view dito hinay-hinay dapit ana. Tanawa rin. Napa. Manilabti. Umahuman po ni diri ang road no kung na. Di Ganito. sila magmahay. Sulit diri lang ang paglaglaag diri para tanaw sa view. Muna ni pinakala. Rubber tree. Pero lapos daw ni siya sa Asa nila po sir diri? Lapos. Arakan. Ay arakan. Sunod na po na. Watch out na lang ninyo guys kay Mabutangan masumpayan ang pinikal sa Dili daha. na tigutom. Sa pagkakaroon diri na taman guys. Kay wa naman gidalan. Wait siya on ay kamatis. Ay oh, napagiday sila yung mga batong. Tas dito lamas. Ang kala nang ipamaligya sa Turil di ka. Dili na diri gikan. Diri nagikan ang Mga ilang kamatis, mga saging. Kay bugnaw man kayo diri. Onya karon mga partner, mag-end na siguro ta. Sige, it's your Kay turn. mo uli na pod mi. Napakita naman namo ninyo ang pinakanindot nga view sa Barakatan nga laganan ni diri daghan kay malaag diri mga puno sa Barakatan. Kaya makita man gud nimo ang okay. No, Kinalasan. hapon sa on. Nga bugnaw kayo. Ya ang syudad. Ikaw kayo. Bugnaw. Dili jud pareha dito sa bisag init siya. Bugnaw man kayo ang hangin. Isdong lang imuhang naong nimo diri tungod sa reflection sa init. Unya ipa-view pa daw namo kadali sa lang dito. Patanaw sa clouds nato dito ha. Patanaw to sa Oh, clouds init ha. kayo. Pero Init bugnaw kayo pero diri Bugnaw 13 kayo. bugnawa. Okay po siya dito sa dead end po ta road na mag-picture take. And Ma'am Sinay, magpaalam na tayo. Okay, mga guys, diri na lang taman ang amo ang view kay nahumana naman gyud og thank you sa pagtan-aw. Daghang salamat. Next video. Bye-bye.